In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Pater noster, qui es in cielo, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostres, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria Patri et Filii et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et in semper et in saecula saeculorum. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. So, maayong hapon sa kanan. Pasensya na yung kay Sister Bea. Pwede mo na ko mahibawaan mga sir kung ma'am, kasi mga dili katoliko. Nabay dili katoliko? Ay lang magkaulang. Dili man ko mama. Unsay punto ko mo sir? Baptist. Okay. Or nagasimba katoliko? Maayo. Kinsa pa dili katoliko mga sir? Ay ikaw daw. Unsa man yung mga konser? Outreach. Okay, wala nilain? Or nakatoliko tanan? Ay, nagmuloy ka ulo yung totoo. Okay. So, kamo nangutan na magbugko og kinsa may mga dili katoliko dinhi kay base unya og masaypan ninyo nga ang ato ang ihatag nga information is mostly Catholic theology. Nga naman tungod kay sa karon nga panahon is musugot og sa dili na ata sa time kanang gingon nila nga holiday sa panahon sa gitawag og Semana Santa. So actually magsugod ang Semana Santa at ang Semana Santa nagsugod is kadto pang Sunday, katong Domingo sa Lukay. Karon Lunes Santo na karon. Martes Santo, sunod adlaw Miyerkules Santo, Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado de Gloria, pagkahuman Domingo de Gloria. So, kini nga mga butang, kini nga mga practices sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, even ang mga Katoliko, atong mga ordinaryo nga mga Katoliko, kami, ordinaryo manggihapon na Katoliko, pero kasagaran, wala kaayon na sayod nganong ang mga Katoliko na ay yearly celebration mahitungod sa gitawag og Semana Santa. Ano mga Katoliko magsuulo mag Semana Santa? Sabi na ng Semana Santa. Perminti ginabalik pagpatay sa Kristo. Mamaman ang unahon na sa uban. Ato nang gihandom kay saman sige nato nagpatyon si Kristo permanente. Dili. Nga naman kay ang pagtuo sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, for this one whole year ato ang gina-offer ang tibuok tuig sa kinabuhi ni Kristo. Mao na kung ato ang tan-awan ang simbahan Katolika, nagasaulog ta sa iyang pagkatao, Disyembre 25, nagasaulog ta sa iyang pagkamatay, nagasaulog ta sa iyang pagkabanaw. Ngano man kay tibuok tuig dili ni Year of the Dragon, Year of the Cat, Year of the Pig. Nakanang sigunahon na sa uban. Kini nga tuig nis Ginoo. So buti pasabot for one whole year sa tibuok nga gitawag tuig at tanang mga aksyon, tanan atong mga gihimo ato ning gi-offer sa Ginoo. So, kay gi-offer man nato sa Ginoo, so siyempre na ate responsibilidad, na ate responsibility nga ato siyang always i-remember o i-commemorate. Diba? Sa tuang tawag ining pamilya. Nanawa ni nga tuang tawag ining pamilya. Pag naay gitawag og mahimugso, pag dako na, yearly naa siya gitawag og birthday celebration. Kini nga business nila Sir James is tawag ining katambayayong ni sa mga celebrations, iba nag-deliver mga pagkaon yun. So, yearly natay birthday celebration, gina-commemorate ang kinabuhi. Nagapasalamat ta nga naay birthday, nahimugso ta. And at the same time, og naapoy mamatay, naapod tay gitawag og death anniversary. Yung usay magkatawa pa ko ana sa death anniversary, mag-post pa na sa tawag na social media, happy death anniversary. Happy niya, death anniversary. Magpangalot ko bang, sabi na sila muna ano? Happy death anniversary. So, nganong happy man? Ngano na kayo magtanga happy death anniversary? Lipay kang matay ito imuhang papa or tawag ito makadugo? Dili. Pero actually, mali yun ang term na happy death anniversary. Mali yun na siya.
Nga naman, tungod sa hinungdan nga, siyempre, atong gihandom ang iyahang gitag pagkamatay. Pero ang kalainan sa atong paghandom karon kay kanang mga ordinaryo nga mga tao nga namatay, nga ato ang gina-celebrate o gina-commemorate ang ilahang death anniversary, wa pay kalabutan sa salvation. Kining ato ang gisaulog karon nga Semana Santa naa ni koneksyon sa ato ang faith and salvation. Diba? Sa Baptist and sa Alliance is always pang ginagamit nga Ephesians chapter 2 verse 8 to 9. Nga tungod sa pagtuo nga luwas kita pinaagi sa grasya. Diba? Tungod sa ato ang faith nga luwas ta. Nya, kanang kinahanglan magkaluwasan ang tao? Pamilya niya mga sir, kanang kinahanglan kaluwasan ng tao? Tinuod ba gid ganay kaluwasan? Mga ma'am, tinuod ma'am? Tinuod ba gid ganay kaluwasan? Naanabay ko, naanabay ka nang namatay ni balik nya niingon ba nga oy tinuod gyud nga na ay naluwas na. Tinuod pud nga na impierno. Naana ba? Amin na ninyo mga sir, mga ma'am. Naana ba? Laka hindi maningog. Likado na duhay ka paingnan, duha na ka wa kasabot og kasabot ka na. Okay, sige. So, naana ba ni balik nga niingon nga naa na naluwas o naa na impierno? Amin na to. Sige tan-aw ninyo. Naana ba wala pa? Paulo lang sila manubag, sir. Paulo lang. Okay. So, kana ang mga question, naabagi kalaglagan, naabagi condemnation ang Diyos nato. Tinuod kay kung dili man gud ta motuo nga naay dili man gud ta motuo nga naay salvation, naay damnation. Tablara na nga wala ta motuo nga naay Diyos. Kung di ta motuo nga naay naluwas, naay na impierno, tablara na nga ang ato ang pagtuo walay Diyos. Ngano ato ang gina-question ang salvation, ato ang gina-question ang impierno, ato ang gina-question ang purgatorio. So therefore, walay Diyos. Ang Diyos kita. So ingon ana ang pangunauna ilabi na sa karon nga modernong kapanahunan. Ngano man tan-awan ng palibot karon. Semana Santa murag dili Semana Santa. So, nganong nagsaulog man ta tungod kay kini nga panahon mao ni ang pag-commemorate nato sa makaluwas nung gibuhat ni Kristo dinhi nato. Historically speaking, tinuod gyud nga naay Hesus. Namatay sa tuig 33, pagkahuman, yun, ang iyang kamatayon, grabe ang iyahang gitawag og pagsakit, pero unya atoan ang isgutan sa unsang pagyan anong gisakit siya. Sa unsang pagihang anong namatay siya, anong gipatay siya. So, tinuod, historically speaking, na ay tinuod nga Kristo nga nahimugso ni adtong tuig namatay ni adtong tuig 33. Karon kay 2024 AD, di ba? Sa may meaning anang AD sa inyo mga madam? Madam, sa man AD. Si ma'am, nakaya si pangalan ma'am? Si Aimee? Madam Aim. O sa may AD madam? After death? Unsa pa? After death? Actually, ang word nga AD, gikan na sa pulo nga Latin, Anno Domini. Buti pasabot, tuig sa Ginoo. So, 2024 AD, tuig na sa Ginoo. Buti pasabot, maoning edad ni Kristo karon kung nakitaan pa nato siya physically. Kung yung 33 AD, so buti pasabot, ang edad ni Kristo ana, 33 anyos. So, namatay si Kristo, 33 anyos. So, tinuod gyud nga naay Kristo nga nahimugso, nahimong tao, na ay Maria, na ay Jose, sa history. Siyempre, kung may tag-history, mo na siya ang mga events of the past nga na-record sa mga documents. So, tinuod gyud nga naay Jesus. So, ang question, nganong gipatay man si Jesus? Unsa may kaso ni Kristo, nganong gipatay man siya? Kay ang kana magong crucifixion man gud sa panahon ni Kristo, mauna ang capital punishment sa una. Sa ato karon katong sa unang wala pa dili pa suspended ang death penalty. Sa ato is unsa sa ato lethal. Kabot man ang lethal injection? Kanang injeksyonan ang tao baron matay. Kabot man na wala. Panang itsagaray ba? Igulan na gid ko sir. Kabot. Igulan na gid ta. Okay. Sa una, sa panahon ni Presidente Marcos, silya elektrika. Sa panahon ni Ginoong Jesucristo, ang mga Hudyo kaniadto ba sa mapamatud-an na sila rebelde,
So ang mahitabuan na is ang iyahang lisilot, death penalty by way of crucifixion. Ilansang sa krus. Unya kung Romano ka, putlan ka og ulo, tanggalo na imong ulo pinaagi garote. Garoteho na imuhang liog. So si Kristo kay Hudiyo man, so ang iyang naangkon kay siyempre ang gifile sa iyang kaso at nga panahon is rebellion man. Kay ang mga Hudyo sa una manggod tungod kay na-colonize sila sa Roman Empire, dili sila makahimo or maka-execute og death penalty. Gawas sa nasod nga nagdominar nila. So mo na nga ang kaso ni Kristo sa ilaha kay blasphemy man kini angkon mas Kristo ka sa Dios. Suko sila. Pagkahuman ilang tampatyon pero di man pwede kay naamang Roman government mo nang gifile nila og kaso sa Romanong gobyerno. Kay para mamatay si Kristo. So nahitabo tawag ining gisilutan siya nga inosente. So ang nahitabo is gilansang siya sa krus. So ang question, nganong gilansang man siya sa krus? Unsa may tawag ining connection ini sa ato ang gitawag og salvation, sa ato ang kaluwasan. Remember, ang tao composed of body and soul. Lawas o kalag. Ang tao na ay lawas, ang tao na ay kalag. Kabantay mo anang tawag inabati panahon nga bisag naa ka sa close nga area, for example ingon ani, bisag nakasirado na kung naay tao sa gawas makabantay ka nga may tao sa gawas nga naman kay instinct nato nga naate kalag nga maka-feel ta nga naay kalag pod nga sama nato nga naa sa gawas. So nga naman kay ang tao composed of body and soul. Kining tao nga composed of body and soul, pag magbuwag na ang iyang lawas ug ang iyang kalag, mauna na ang kamatayon. Mauna na ang death. Mauna ang uban, pag nagmamatay is, nagtuo sila nga pag human kamatay na, wala na. Muna di na ihando, muna nag-iro ba? Pagmatay, pag-iro. Pag-iro nila yung taon nila, Sir James. Taluin taon. Hando mo yung taon. Kaya siyempre, dadako nag-koneksyon sa pamilya. Pero ang ubang mga udari-iro, pag mamatay na, muragwa. So ang tao, pag mamatay, nag-separate na ang iyang lawas o ang iyang kalag. Pag mo-separate na ang iyang kalag, diya sa iyang lawas, mauna na ang kamatayon. So, buti pasabot sa atong pagtuo, after death, dili na mao ang cessation of existence. Buti pasabot ka ng muhunong kas paglungtad, kung dili, ang kamatayon mo na ang pagtikang sa laing nga ang dito sa laing kinabuhi. Either, naata sa damnation, or condemnation, or naata sa langit. Or, kung namatay ta nga, tawag ining nakahinulsulta, or ang sala, for example ako, nakapatay ko, nakapangawat, gilugos po yun na mo itong kawatan niya. Ikaw, sir, namatay ka, nakakawat, nakaglubi. Pareho taduhan na isa. Pero, imposible nga pariha tagduha silot. Sugot ka nga, may impirno tanduha. Di pwede. Nga naman, kay ang Diyos, ikaw nagigibantayan sir, nga muhot, yung muyango kasi. Bitaw. Dili jud ka mosugot nga may impierno tanduha. Wala ka grabe pud nimo Lord. Grabe pud nimo siya nakapatay niya ako nakakawat ang lubi impierno ning duha. Asa naman imong hustisya ni? So, ang Dios tungod sa hustisya sinutan ang tao agad sa kadako sa sala nga iyang nahimo. So karon, ganun naaman ang kamatayon. Ganun naaman ang death. Ang tubag nato Romans chapter 5 verse 12. Tungod sa usa ka tawo ang sala nakasulod sa kalibutan. Ang sala nagbitbit, nagdalag kamatayon, mao nga ang tanang tao mamatay tungod kay ang tanang tao nakasala man. Muna niining kalibutan na walay tao nga nahimugso nga dili mamatay. Bisan pa skibuloy. Ako ang tag-iyas kalibutan, patay gyapon na handok na idakpon. So, buti pasabot aning kalibutan na walay tao nga nahimugso ani nga dili mamatay. Ngano man, tungod na sa sala nga nakatapot sa kalag sa tao. O kining salaa, naggikan ni sa atong unang ginikanan. Adan og Eva. O nya kining Adan og Eva, mo ni ang nagbitbit, nganong ang hinungdan ani, mamatay ta. Ang atong lawas badugta, ang atong kalag, kung wa tay grasya, maimpirno. Kay tinuod biya gyud nga naay langit, naay gitawag og impirno. So karon, sa Old Testament, ang tao nahulog sa sala, mo nang ang tao mamatay. Duha ang kamatayon nga naangkonan sa tao. Spiritual death o physical death.
Physical death kanang ato ang lawas, ilubong, madugta, mahimo tang bukog hangtod nga mahimo tang gitawag og abo. Spiritual death kining kalag nga mo'y hinungdan nga nabuhi ta, mao ni ang dauban dito sa impyerno adlaw o gabi hangtod sa kahangturan. Mo nang spiritual death kay ingon pa sa mga banggiitang mga santos, ang tao daw nga maimpyerno kanang ingon ni Kristo ba nga magkagot ang ilang ngipon dito adlaw o gabi ug ang ulo dili mamatay. Unya, ingon pa sa mga banggiitang mga santos nga sa dihang ihulog ang kalag dito sa impyerno, di nakaunang mo dapat nga tawag ini nga parte sa lawas. Pag madapat na sa kalayo sa impyerno, kung unsa ang imong porma, usa po ni po na dapat imong lawas ang imong porma, nag-ana imong porma, forever mauna na porma mo forever. Di na ka makalihok. And at the same time, pag moabot mo balik si Kristo diri sa kalibutan, kadtong mga naa sa impyerno, kining maong gitawag og lawas nga gilubong, mao nay iuli didto mo na ang tao nga impyerno baho. According sa mga santos, tanang kaluod sa baho. Mana ang ulo dili mamatay, mo nagkitaan magid nila. Tinuod man gid nga naa na. O bitaw sa tong rosaryo ta, "Oh my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell." O Isus ko, pasilaw kami sa mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Nga naman, kay ang tulo ka bata, ang ipakitaan sa birhen, nakakita nga tinuod yun nga naay impyerno. Naay hell. Kung naay impyerno, naapoy gitawag og langit. O nausahin magunahon ako ba, pagpiyong sa akong gitawag og pagpiyong sa akong mga mata, makamata pa bago pagkaugma. Nga naman, kay ang pagkatulog, practice ng kamatay. Mo na atong practice mo matay ta. Kanang matulog ta nga unconscious ta, mo na ng practice nga matay ta. Pero ingon pud sa ubang mga santos, ingon nila ang pinakasakit daw nga bation sa tanang sakit sa usa ka tawo kanang mahitabo nga mamatay ta. Mo na nga walay tawo aning kalibutan nga dili mahadlok mamatay. Ngano man kay instinct nato na nga mahadlok ta na kay mo unay tunglo nga gihatag sa Dios nato. Tungod kay ang tao nakasala, batok niya. O niya, ang atong sala, batok niya infinite. Way kinutuban. Wala bang nakautang ko ng Sir James og 1 billion pesos. Ang ako lang ibayad 1 centavo. Question, nakabayad ko sa kong utang? Paminan niyo mga sir, nakabayad ko? Wala ko kabayad. Nga naman kay ang 1 centavo, dili pareha og value sa akong giutang kay Sir James. Mo nang sadihan ang tao nakasala ngadto sa Dios, ang tao nakasala sa infinite being. Ang tao finite being. Mao na ang tao dili pwede nga maoy ibayad dito sa gitawag og Dios. Mo na sa Old Testament wa pa niabot si Kristo, wala pa niabot. Ang ilahang ginahimo mag-ihaw og karnero every year tawag ana sila kanang Feast of Passover o Feast of the Unleavened Bread. Mag-ihaw ang tawag ining mga Hudyo niya. Pagkahuman, ang dugo ila nang isablig dito sa pinakabalaan nga lugar. Nga naman, kay mauna ang pagtabon, dili pagpapas, pagtabon sa ilahang gitawag og sana. Nga naman, kay kung makita sa Diyos, mamatay ang imong kalag. Mamatay ang ato ang gitawag kalag. Pero katong kalag sa ayot, dili man tumoy tugbang sa atong kalapasan sa Diyos. Mula sa Old Testament, walay perfection and anay perfection, pero walay sanctification. Walay pagkasanto sa kalag. So, ang nahitabo, siyempre, ang tao, dili man kabayad sa Diyos, kaya kung itandi ang tao o ang Diyos, mura nag 1 billion o pinakagamay pa sa 1 centavo. So, ang tao, dili kabayad sa Diyos. Munang kinahanglan ang Diyos, maoy mo anhi, aron mo bayad sa atuang o lukatunta ni ining maong gitawag og kamatayon. Mo na hinungdan na ang Kristo gyud ang mianhi. Dili si Abraham ang namatay, dili si propeta Isaias, Daniel, Jeremias, ug uban pa nga mga patriarka sa Daang Testamento, daang tugon ang namatay para maluwas ta. Kung dili ang mianhi ang second divine person sa Santissima Trinidad. Ang Diyos mismo nga samang kinaiya sa Amahan nga infinite being. Mo na ang tao dili kabayad sa Diyos. Ang tao dili kabayad sa Diyos.
Mo nang pag-anhi sa kalibutan na himong gitawag og tao. Mo na ang mga santos kuan sila kanang ang ilahang tawag anang gipangandoy is makit-an nila ang Dios nga bata. Na kung tan-aw nimo mga santos, mga ma'am, mga sir. Talagsa ra kaayo yung mga makita nato nga mga imahin nga naay nagkugos og bata. Isa man be, mga Katoliko, mga Katoliko lang ko pangutanon. Kanang mga ribulto nga makita ninyo. Kinsa man nga mga ribulto nga naay bit-bit nga bata. Sige daw be. Tut. Naay premyo, ihatag na Sir James so makatubag. Tut. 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 Kinsa man? Mama Mary, St. Joseph, kinsa pa? Loading. San Antonio de Padua. Kaya ang tulo, makita na to. So sa tanang mga santos, tulura ang gipakitaan nga ang bata, ang Diyos nga nahimong tao, kita nila nga bata. Nga naman, kung bata manggod, amiable, baka na bitaw, malipay ka, kanang makigdula nimo. Pero bakit nila ang Kristo nga hari? Ay sus, Ginoo ko, magbitbit og sipter, mahadlok. Na usa nga tawag ini nga statement gihapon or kanang story sa usa ka santos nga tawag ini namatay siya atubang sa San Pedro. Pag abot niya didto, kita niya si Kristo naglingkod sa trono. Nya pagkahuman tan-on niya isog man kayo. Mo nang mo sana gilinyo niya yung mata di siya matan-aw ni Kristo. Isog man strikto. So ang iyang gibuhat adto sa mama. Hangyo sa mama. Nya pagkahuman yango daw ang inahan, nihunghong sa iyang anak. Niyango po daw ang Kristo mo na gipabalik siya, nabuhi balik. So, istrikto. Pag makita nila ang Kristo nga hari, istrikto kayo. Muna nga sa mga santos, ang ilahang gipangandoy nga ang Kristo, makita nila nga bata. Muna nga every year, matagtuig, ato ang gihandom nga ang Diyos, nahimong bata. Nahimong bata. Muna nga, naatay, gitawag og every year nga kasaulugan kanang Christmas celebration. Natao si Kristo Disyembre 25. Tuo mo na? Mga Katoliko be. Tuo mo? Tuo na lang para madali. Tuo mo? Sure? Tuo madam? Tuo wala. Parang tinuod ba? Tuo yun. Tuog ko sir. Tuog ko anak. Di ba? Tuog ko anak. Pero on say basis. Nga December 25 yun. Kaya unya atong isgutan nga ang tawag ining Semana Santa, kambyo-kambyo ang pizza. Nya ang December 25 fix. Bantay mo? Semana Santa, kambyo-kambyo katong ni Agi is Abril. Karon tawag ining Marso. So, mga magkambyo-kambyo itong pizza, no? Nya, ang tawag ining iyahang birthday is fixed, December 25. So, manong December 25 man, gusto na ako ang background una. Number 1, ang December 25, kay every year, ang mga Hudyo, naana sila fiesta, gitawag og Day of Atonement. Ang pari, mosulod na sa Holy of Holies, kay kanang altar manggod, ang tinuod nga simbahan na agi altar. Mga mga Hudyo sa una, musulod sa Holy of Holies nga lugar, mag-atubang sa altar, mag-offer og insinso taga-tuig. Kaya nasa ako nga fiesta, kanang gitawag og Day of Atonement. Ang Day of Atonement, equivalent sa ato ang pizza diri, nga tawag ini nga September 15 to October 15. So, every lare sa mga pari, maghalad na sa insinso dito sulod sa templo. So, karon ang hitabo, sa Day of Atonement, mahitabo na siya every September 25. September 25. Nya, mag-offer ng pari dito, mabasa na sa Leviticus chapter 23, verse 23. Mag-offer ang pari ng insinso, o nya, kana nga panahon, mauna ang panahon, kanang ato ang basahon ng Biblia, o nagabasa mo Biblia, kanang San Lucas Kapitulo 1, nga si Zacarias, nisulod sa templo, nag-offer og insinso. O maunang panahon na, nga gipahibalo, ni Anghel Gabriel si Zacarias nga magbuntis ang iyang asawa nga si Elizabeth kan San Juan nga magbubunyag. September 25.
Karon si San Juan nga magbubunyag according kang San Gabriel magulang og unom ka bulan kang Ginoong Jesucristo. So mo count ta September. January, March 25 mo nang simbang Katolika magsaulog sa anunsasyon sa Anghel Gabriel sa mahal nga Birheng Maria. Kini ingon man sa Anghel Gabriel, ikaunom na kabulan karon ang pagmabdos sa imong ig-agaw nga si Elizabeth, nagiingong di na magbuntis. Wa mo ingon si Santa Elizabeth nga gahapon o isang adlaw, ingon niya ikaunom na kabulan karon, so fix March 25. Nya ang babae magbuntis pila ka bulan? 9 months. So count ta. March, August, December 25. Ang ika-9th month, mo na yung mga anghel, karong adlaw na tao na himugso ang manluluwas sa Israel. Hosana ang anak ni David. December 25. Mo na nga, every December 25, magsaulog ta, magmaya ta nga anak, na tao na ang manluluwas. Even ang mga anghel sa langit, nagmaya sila. Isa lang ang nagmaya, nasuko dito, si Herodes. Karong panahon na ay mga nakatamak sa laway ni Herodes. Kinsa man na, kadtong mga tao nga dili gusto nga magsaulog tag Christmas. Mao na mga tawhana ang nakatamak sa laway ni Herodes. Karon, si Kristo nabuhi sulod sa 33 katuig. 33 anyo siya. Kaya na magipatay siya 33 years old man. So, kay nabuhi man, so ang matag tao nga matao aning kalibutan na mamatay. So, bisan ang Kristo tinuod nga Dios man nga every maghimo ta sa Angelus muluhod ta, et incarnatus est the Spiritu Santo, ex Maria Virgine, et homo factus est, muluhod ta. Og ang pulong nahimong tao og mipuyok uban kanato. Nasa ang Angelus nato. Nga naman tungod kay nganong muluhod man ta, tungod kay ang Dios nga grabe ang iyang kahalangdon, nahimong sama nato nga naay unod, naay dugo. Aron lang yon luwason ta niya. Nga naman kay Hebrews chapter 9 verse 22, walay sala nga mapasaylo gawas kun gipaagasan kini og dugo. Mo nang kinahanglan mataw ang Dios mismo ha. Kinahanglan mataw ang Dios mismo aron ang tao maluwas pinaagi sa iyahang kamatayon. So mao na nga kitang mga Katoliko kay nahimugso man ang Kristo, gitagana gyud siyang mamatay. Mo na ang mahal nga birhen kabalo gyud siya nga kining iyang anak, pagkahimugso sa iyang anak kabalo gyud siya nga mamatay ning bata. Ya siyempre ang inahan, tanawang ubang mga inahan, o man daw ang akong asawa, wa man kabalo og tawag ana anus ang mamatay ang among mga anak. Nya simba ko mamatay, simba ko ha, mamatay, grabe kasakit na. Mas grabe ang kasakit kung ang usa ka inahan kabalo gyud siya nga kining bata apat yun. Di lang kay simpleng mamatay. Kining bata apat yun kining bata. So ang nahitabo, idako ang bata nagkinabuhi uban sa iyang ginikanan, Jose ug Maria, pagkahuman pag-abot og 30 anyos nagsugod sa iyang misyon ug dito gitudlo niya mahitungod sa pagtuo.